Nakarungog ko na daw birthday sa ko ang igsoon ron na birthday no. So among atuon dayon amo mga kapare kamar. Ano eh? Pare Carlo! Pare Carlo! Pare mani! Tubig! Pare mani! Pre! Smart. Loy, nabi power da. Ha? Oh, na ada no. Globe. Lis kay cable na. Ha? Walay na ko na ang gipatungan na oy. Kay cable. Pangas ka. Ay hapon mga kapare ug kamare no. Welcome na po sa atong bagong episode dinhi sa Parimani YouTube channel. Og before ko makalimot, palihog sa ako og subscribe da og i-click atong notification bell ha. Og i-like atong mga video og sa ubos sa akong video pwede mo comment sa. Og karong hapon na ang igsoon ron na birthday no. So among atuon dayon amo mga kapare ug kamari kay kumbira na ni, lami na, kaon na yun. Kaon na yun eh. Oh, tara mo, nagpalingog-lingog niya ako kauban, no? Ning akong migo na si Pare Carlo. O sa akong kilid si Pare Gani, Dr. Masa dito, no? Gusto mo masa ni? Uy, Gani! Ay, pre! Ano na mga na? May uha kang mangga. Dugay ka kanina ko nagdumot ani magkapre ba? Wa na gid ako pre. Sala pre. Kada ko na. Sala. Right, Saan mo na mag-gana? Pero magkakita na mag-gana ba? Siyempre mag-gana eh. Oh, mga kabare ug mare, kuyugi mi niya, standby. Pre ka na, nauna diya. Tara na pre, nana ko dire. Tara na. Oh, pre Carlo, tara na. Gisulod na yun ninyo ang ato ang alternatibong mas, no? O, ipakita sa ato ang viewers. Maayo kay nasayo-sayo tao. Wala pa kay bisita. Di pa kay Unsa na dire birthday pre? birthday. Parimani! Oh, Moda niya sa bawang ng pulutan. damay. Murang di sinuko, day. Gwapa kaya to, ano? Salamat. Yay! Dito mga Oh, lagi makakita lang gani kay gingani mo. Di na ni may pasugba. Labaw pa sa ko pre. Ha? Labaw pa sa ko ah. Mo gani. Masol pa to. Subahon na to na. Ay, isugba na ko ni. Ako sa ning isugba ha. Asa? Kadali lang ha kay kabalo ko dili ra ba mo gusto isa lang kapulutan. Gan gyud, ha? Lamang kay taron kay ang nag-birthday. Ako pa rin ti. Ako pa rin. Suon. Dami ha? Dali lang. Sige, kay magluto sa ko sa likod ha. Biyan sa mo diya. Ay, kami ray bahala ni pre. Nagkaluto, patilaw po siguro ko kay. Ay, mo pa dugay, bisig dugay pag maabot mahurot na. Bitaw. Tanaw na to. Sige. Tanaw na to. Sige, tara. Biyan sa mo diya kay magluto sa ko. Sige pre. Luto sa ko. Sige. A few inches later. Oh, pre. Asan na tong sinugba? Wala na malagi dito. Na. Naikan pre. Naikan gyud. Musula kay pre. Oh, na dili nakakatingog no tungod sa imong kabusog. Pero na kung luto dito niya, ganahan ra ba unta ko ag sinugba. Ikan bantagin ako untang isa o yan. Nantay ka lang. Sige, okay na. Sus, kung waka niabot. Mapikan ang isa. Dugay malagi ka pre. Dugay maka. Pre, ang dugay maka. Inita dito ra ba ka ni kuha ra ba ka pre kunin mo pa hula tag luto. Tilaw ra ba judain ka? Niko agad ko dito. Ha? Gamay nila kay nabilin diri. Lami ra ba unta? Tilaw. Unta. Dapat isa pre. Ay ko ina na imo nang bahin. Ako na ni ay. Sige. Standby kay mga on daron. Ikaw na po pre. Kabalo ko bisag gihurot na ninyo. Gutol lang gyapon mo bay Carlo, pre Carlo kay imo na. Kaon ka pre. Oh. Basta kaon na ako na.
few inches later. Nawa ra ba unta sila basketball dito pre oh. Asa? Yo, lima-lima daw. Di ana kasi. Magpaabot sila kay Unya na ko paguman akong kaon. oh. Prepare na sila diha. Kumanan akong kaon. Carlo pura buyag ba? Bab. Yung kayo ba? Bala man jud ko na wa jay lain sa imo basta pagkaon. Ako pa. Kita man sa lawas oh, pura buyag kayo. Ay kalabi Carlo, ay gila ba siguro ka? Ay bro, lagi ko kay siyo. Tungod lagi daw Wag ng ba? sige pag pang kuan og tangkaw ba? Mga tangkaw ba? Panangko. Panangko ba? Taas, wa. So kung pugay ka mo inom gud tuba gud. Hawa. Isa man pud na gud ng tuba makataas yun na siya sa blood pressure kay nindot pugay ko na siya gud. Pagpadungag dugo ba niya ito eh. High blood na rin ka, nagpa-BP na rin ka center. Wa kong pabipi guys. Magdo ka. Magdo ko. Usa, nganong nakaingon mo ka high blood ka, na kay napatian sa imong lawas? Paminaw na ko ibad yun. Ano man, lipong-lipong na ka. Tungod na nang sige na ko panangko og tuba gani. Ka-high blood ba yan ang tuba daw. Pare man eh. Basta high blood, ay job. Kuan-kuan na, pulaw-pulaw kay. Sige sila singit-singit dula basketball sus. Nya na mabusog ko. Grabe ba? Bago mamanta ni kaon. Sabi mo, grabe yun. Abot Di mo ba ka ka, ha? Namista lagi mi dito sa kuan lagi bumbaran. Oh. Ah, grabe si Carlo bay, tulo ka haunan. Nagyapon siya sa lamisa. Guro yun lang sa tag-iya lagi. Hawa dia. Nagyapon siya dito. Ang damay. Lagi. Di na akong tag-iyon sa mga pista man kani, pagkaon man kani. Kinasa lagi kay kuan pre, dukot na lang pre. Dukot og sabaw. Ah, nalang yapon. Nagyapon siya. Ako kay mapod, bisyo ani, kaoro man jud pod. Gutom na kay ko katong dito ta dito. Kuan-kuan da tong mas katong dito ta. Sige ni anak ka na. Na birthday na akong tuwan. Sabi ni mo, Salamat po boy. Na day birthday. gani. Ito nang punato kay Domingo man ron. Ito nang po yung Domingo na Gamay lang okasyon ba? Gamay lang pare Carlo. Ino ra man ng istorya. Isa lang mo dia kaya ko bahala. Ang damay. Nangapi pa gani ko niya ikaw ni kaon na pug ka. Ikaw ni kaon na pug ka. Sila siguro tani. Tilang mo kay bisin hurot mo ko ni. Ugma, napakay trabaho ugma. Wala na lagi kay sumod na ka. Na-apil leg. What? Kapil. Blocking inyo ang area niya. Dala ugma na ganyan ako Pait magkaon. yung gayang sitwasyon dito. Basta, ingana, atong saligan, trabaho-trabaho lang. Sama na ito mga ubrim niya. Ingana yung sitwasyon. Pag tarong na doy. Kaya, ay blood ba ka? Palawi ka kaon. Damay. Eh, gano'n ya. Okay. Og sure ba? So, buko akong tubig. Tubig pre, tubig pre, tubig. Tubig tubig. Ah, ni labi man bukaon pod. Damay, wala na tubig. Akin nila kape ka. Pwede pa kape pre. O sige. Eh pag-inom sa kape, pag-inom sa kape. O sige, sige. Pod. Rat, dungagi pa. Lagi ba? Gusto pa kurat ka na mo ba? Sa ano eh. O bulit. Sige pa, sige. So, mag. Usap ka. Sama. Pre Carlo. Unsam na. Unsam ka. Tubig. Tubig pre, kag tubig dito pre. Sanga ni bataan ni. Ay, labi mo. Ano eh. Pre Carlo. Pre Carlo. Pare tubig pare mane. Pre! Wala na tubig! Play lang ito pre. Init
mo na hinungdan lagi kay palitanga di mo makaunon. Mao gid na hinungdan gid. Pre. Angad, grabe. May yiga-yigaon kay ni. Oh, Pati tangan kan onan mo dagan pa man tag kuan daw. gan kay karni unta. Nga tanglad man imong natulon. Lubi ka sa Aksi man kulba sa imo. Saan bataan ni Kape. Wala di tubig. Ako lang gitimplahan gyud kape no. Balik kape. Timplahan gyud ako na. Lepan. Gutom ba ka? Kita makagwan. Pinti na namong kulba. Pan mingita Ang pan. tao. Puro sa may pang tulak wa may pan. Ganana pa ng tangan ba? Pinti ni mong si Pata. Asa ka may ikaw, ikaw, eh. Anay nung ka tanglad pa jud kitulon. Labay ko na na oy. Pare Carlo, may pahinon manulong na lang tani. Basketball okay para mahilis-hilisan ka, Pre Carlo. Nasaka man. May papare man eh. Nasaka man akong Para- diabetes. Ay, kuan day pre, high blood. Oh, isa pa ka, high blood pa ka. Pero Pero abi ganun ako kay ningor ba ni high blood ganina niya. Sus, Ginoo ko. Murag yung high blood pamatay na ko sus tanglad man dito ni bangil sa kong diri. Damay nagkaahas anong kong timpla kay ininit pud ako nako kay wa naman ay tubig sila Kaya man. ko ni mo dalag init ka balong man ka basa ininit apilan maginagpan. nanan mo sila Bisag pre. na sugok-sugok ka na tas kabusog ngita gyapon kag pan. Dili nanan mo sila pre kay yung papa delivery magpan. May gani mo lay pudding dili. Sige, manulong ta. Wato tadi to bigay ka sa pailis kulbaan eh. Bora mo day. Tara. Inuman grabe po tong tanglada to. Pailisa. to. Damay. Bataan eh. O sige, tara. Manulong ta. Tara. Okay, basketball to. Pre, ang sapatos ako pre. Ha? Sapatos ba katong gatag ni Michael Jordan ba? Dira. Pre oh. Okay na lang. Koy kalo, medyas pre. Ay, pandamay hatagan lagi kay sapatos. Ngita Tapi lagi medyas gano. Ikado kapiyon ta basig dahil na magawa sa di na pud tanglad. Unsa man? Kabul na. Kapare ha, manulong sa may basketball. Di na ako dugayon kay lima-lima na guys sila dito. Mo kuan mi. Mo second demotion mi dito ha. O nya, before ko makalimot, palihog na po ko subscribe o i-click na notification bell diha para ma-notify mo sa ako ang video o i-like na po na itong mga video mga pare mga o sa ubos kong video o itilagyan mo mag comments para mapasyaw mo mga kapare o kamare ha. Ang uban, pasensya na kayo kaya wag mo ko kabalukin sa nag-subscribe ha. Nagmagdugay at sunod na to mo nakita dinigyan mo sa Pare Manny YouTube channel.